Daghan kayo nato magsigig og pangita ug magsigig sulti mahitungod sa gugma. Oh, nang nindot man ginang gugma mo isulti, kana bitang "You know that I love you." Kana mga inana bitaw. Bisag kanang banag asawa, ambot kasige pa ba mo rog sinultihay? Moingon pa ba mong "I love you" kada gid adlaw? Ana, ang mga nga manag-uyab kana siguro gid na kay buntag, udto, gabii, labing menos magsige ginag-text og "I love you, I miss you." Pero inig kabinyo na, kumusta man? Sige pa. Ah, wa na'y klaro. Mao na importante day kaayo from time to time mangutana gid ta kon nahigugma pa ba ta sa angay natong higugmaon. Si Jesus nangutana ngadto ni Pedro katulo. Nya daghan ang mo interpret ani, gibawi kuno ni Kristo ang katulo sad nga pagpamakak ni Pedro sa dihang gipangutana si Pedro og nakaila ka ba ni anang tawhana or kuyog man ka ni anang tawhana. Gipamakak man ni Pedro katulo sa wa pa mamatay si Kristo. Mao kuno tong pagkabanhaw ni Kristo, gibawi ni Kristo, gipangutana sa katulo si San Pedro. Pero tingali posible sa dingon ana, pero kining katulo nga pagpangutana ni Jesus mao ni ang pag-emphasize sa kaimportante di ay sa atong tinuod nga gugma. Kamong mga asawa, i-check ko no inyong kasing-kasing, tinuod ba mong nahigugma sa inyong bana hangtod karon? Mao sad mong mga bana, i-check ko no og nahigugma ba gyud ka sa imong asawa. Mao sad ang ginikanan. Ako sad isip pari, ako sang i-check kung nahigugma ba ko sa akong mga parokyano. Nya kamo sa mga parokyano, i-check pod og nahigugma ba mo sa parokya. Dili sa pari, sa parokya. Nyag nahigugma mo sa parokya, suportahi ang programa sa pari. Nya unsa man ro'y programa nato sa atong parokya? Ang pagpalit og raffle tickets. Oh, kana nindot kay na nga una-unahon. Nyag nahigugma ka sa parokya, magsige kag palit. Og wa ka mahigugma, magsige kag unya-unya. Si Pedro, sama sad ni San Pablo diri sa unang pagbasa, niagi og kasakit. Niagi gyud kasakit sa ilang paghigugma sa Ginoo. Pero wa nila baliha ang kasakit kung dili nagpatigbabaw ang pagtuman sa gustos Ginoo. Si San Pablo giingnan man to sa Ginoo, "Ni saksi kanako dinhi sa Jerusalem, musaksi sa kanako didto sa Roma." Og tuod man gipriso siya. Nya ninghangyo siya nga ang kuan lang, ang emperador lang mao mo hukom nako. Gipriso siya padayon hangtod ipada siya ngadto sa lugar sa emperador sa Roma. Si Pedro sad, tungod kay nagtuman man gid siya sugo sa Ginoo, patay gyud. Matud pa ni Jesus, "Dad-on ka sa lugar nga dili nimo gustong adtuan." Ni pangutan ako na imong tupad ning na andam kang muantos para sa atong parokya na hasta mong mga online parishioners, andam ba mong muantos para sa atong parokya? Nganong magantos man tas para sa atong katilingban? Kay matod pa ni Hesus, kada gyud tubag ni Pedro nga nahigugma, gihigugma ko ikaw, ang isugo din ni Hesus, "Atimana ang akong mga karnero. Pakan-a ang akong mga karnero. Atimana ang akong mga karnero." Kaning mga karnero sa Dios, mao ni ang katawhan niya. Tanan, tanan yung tao, atimana. So ang tinuod di ay nga makaatiman sa katawhan sa Dios, mao sad tong nahigugma sa Dios. Pareha gud anang naaroy tao diha nga naglagot ka. Ang iya sang mga sakop, kanang mga sakop niya, Maglagot sa ka. Ana, maglagot ka sa usa ka amahan. Ang iya sa mga anak, maapil pod og lagot nimo. Anay panahon usahay nga naipipila nga imong higugmaon, pero generally speaking, maglagot sa ka. Nanglitan ron, maglagot kag mga Russians o naglagot kas presidente sa Russia. Kita kag Russian, maglagot ka. Maglagot kas presidente sa Amerika. Kita kag Americans, apil sa kalagot nimo. Maglagot kas presidente sa Pilipinas. Ah, kita kag Pilipino, maglagot sa ka. Maglagot karon sa grupo ni Duterte. Ah, kita kag mga supporters Duterte, lagot sa ka. Ana, apil batanan. Karon, kung mahigugma tas Ginoo, ang pruiba mao ang pag-atiman sa iyang katawhan. Nya kining katawhan sa Dios, gi-compose ni siya og mga buutan og mga dautan. Bisan din sa simbahan, naay buutan, naay dautan. Atiman na. Unsaon man pag-atiman ang buutan? Kung gigutom, pakanon. Kung giuhaw, paimnon. Og etc. etc. Unsaon man sad pag-atiman ang mga buangon? Kung gigutom, pakanon gyapon. Kung magmasakiton, atimanon. Kung way balay, tagaag balay. Og dunay idugang. Unsa man? Pasaylua og kapituan kapito. Basta buangon gani ang tao, ihatag nimo ang tanan nga imong gihatag sa buutan, pero pakapinan, pasaylua siya kapituan kapito. Gilingyay mong tupad. Ing na di na gyud ko mo reklamo sa mga buangon. Ana. Di na gyud ko mo balibad sa mga buangon. Din agyod ko magdumot sa mga buangon. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, unsa tay atong tubag? Niingon ta, ang Ginoo nagbutang sa iyang trono didto sa langit. Ngano wa man niya gibutang ang iyang trono dinhi sa yuta? Kay ni ay daghang buangon. Maguba ra ang iyang trono. Asa man gid ibutang? Sa langit. Mo na kita mohigugma tas buutan, mohigugma tas buangon, total ang tinuod natong puloy-anan, ang tinuod natong trono tuas langit. Wa dinhi. Mo na si San Pedro gisaara na ni Jesus nga mamatay ka nga sa paagi nga dili nimo gusto, pero ay kabalaka, andam na ang trono nimo didto sa langit. Mo na hangtod karon si San Pedro mao gitag-iya sa yawi sa langit. Siya ang atong unang Santo Papa. Siya ang unang pangulo sa simbahan nga gi-appoint ni Kristo. Pero niagi siya tumang kalisod.